Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach. Maayong gabi kanatong tanan ng Shabbat Shalom sa tanang mga misyanik sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong gabi sa tanan natong mga kahigalaan sa Facebook. Hinaot nga andam na kamo nga maminaw na usab sa atong mubo nga pagpaambit sa minsay sa pulong sa Elohim gikan sa kamaturan, gikan sa balaang kasulatan. Dalaygon kayo nga dunay mga igsoon. O Shabbat Shalom sa tanang mga misyanik, nakauban ako din sa Cebu, mga igsoon. Shalom alinaw, alkol Yisrael, ang kalinaw, maanaka na to, o sa tibuok Israel. Shabbat Shalom usab sa tanang mga Hudyo Israelita nga napatlaag sa tibuok kalibutan, o sa mga Hudyo Israelita nga tuwa sa nasod sa Israel. Shabbat Shalom kaninyong tanan. Hallelujah. Kain ano'y kulim lasot dabar ni gid haimit, ila biad haimit. Kaya wala kita'y mahimog patok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. Anita sa atong uluhan, sa atong mensahe, sa atong dugukan, sa atong mensahe karon maigsoon. Nganong kinahanglan kita nga muuban o mugunit sa misayanik nga mga Hudyo. Kaya wala lagi tagaig katungod, yes bala ang kasulatan, wala tagaig authority ang mga kahintilan nga magtukod og iyang reliyon, magtukod og iyang pagtulunan aron niya ipatuo nga siya nas kamaturan. Wa tay mabasas bala ang kasulatan niya. Pero pahinumdom lang mga igsoon na dili na to sabton nga ang tanang Hudyo pwede natong sundon o atong tuuhan. Kay daghang mga Hudyo karon nga nagkatag sa tibuok kalibutan nga wala mudawat sa ilang Misaya nga si Adonai Yeshua. Labi na sa mga Hudyo nga wala magtuman sa Torah sa Elohim, likaya nato na sila mga igsoon. Ang mga Hudyo nga secular o mga atheist o ang mga Hudyo nga mga Orthodox usan nas atong likayan kuha tay makuha ang kamaturan gikan kanila. So, kung sa Orthodox man doon natin makuha ang kamaturan nga gikan lang pod sa Torah mga igsoon, pero sa Brit Kadasya watay makuha ang kamaturan gikan kanila. Munang usan na sila sa atong likayan. Ang Hudyo nga atong sundon o gunitan mao kanang Hudyo nga Mesianic. Munay timan-i. Kay sila ang nagdala sa mga pagtulunan sa mga apostoles o sa mga propeta o sa Torah mga igsoon. Hinumdumi nga ang mga Hudyo nga mga Mesianic bugos nga nagtuman sa Torah, bugos nga nagsunod sa mga propeta, o bugos nga nagsunod o nagtudlo sa pagtulunan sa mga apostoles. Mao na nga klase sa mga Hudyo ang angay natong sundon o gunitan ang mga Hudyo nga mga Messianic mga igsoon. So, nganong kinahanglan kita nga muuban o mugunit sa mga Messianic nga Hudyo? Unang rason, ang mga Messianic nga Hudyo mao ang giubanan sa Elohim. So mala sa Zacarias 8:23, niadtong adlaw, pag-ingon sa Biblia niadtong adlaw sa ato pa future, sa Messianic era, sa ato pa karon mga igsoon, niadtong adlaw ang gitudlo niya na mao ang Messianic era sa ato pa sa atong panahon karon. Niadtong mga adlaw na pulo ka Hudyo nga gikan sa nagkalinlaing nasod ang mugunit sa sapot sa usa ka Hudyo ug moingon pauban na kami kay nasayod kami nga ang Elohim nag-uban kanimo. Unsa ang panagna ni propeta Zacarias 8:23 sa panahon sa Messianic era sa atong panahon karon, napulo ka tawo nga gikan sa nagkalinlaing nasod ang mugunit sa usa ka Hudyo ug moingon pauban na kami kay nasayod kami nga ang Elohim nag-uban kanimo. Ang tao ra nga nakasabot ni ining bersikulo ha maoy mukuyog sa mga Hudyo nga Messianic. Kung wa ka kasabot aning bersikulo ha mo nang magpabaya lang ka sa imong kaugalingon, magdanghag lang ka sa imong kaugalingon sa pagsunod-sunod sa mga reliyon nga mga walay kwenta. Ang napulo ka tao nagrepresentar sa napulo ka tribo sa Israel. Kaning napulo ka tao nga gikan sa kanilaing mga nasod, nagrepresentar kana mga igsoon sa napulo ka tribo sa Israel
nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Nagpasabot nga ang mga Israelita nga napatlaag sa tibuok kalibutan nga nahimo ng mga hintil diha sa mga nasod nga ilang gipuy-an, kinahanglan nga mugunit sila sa pagtulunan sa mga Hudyo nga Mesianic. Kay ang mga Hudyo nga mga Mesianic nga intak sa Israel, intak sa ilang pagka-Hudyo hangtod karon, maoy wala mobulag sa pagtulunan sa Torah, sa mga propeta o sa mga apostoles. Samtang ang mga napulo ka mga tribo nga nagkatibulaag sa Israel, nangawala na sila sa Torah, nawala na sila sa mga pagtulunan sa apostoles, o nawala sila sa mga panagna sa mga propeta. Wa na sila kasabot ni anak mga igsoon, kay di-absorb sila sa nagkalain-laing mga sikta sa tinuuhan sa mga reliyon sa nagkalain-laing nasod. Sa ato pa, mubalik sila sa Torah. Katong manapulo ka tao nga nagrepresentar sa napulo ka tribo nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan, mubalik sila sa Torah. Kay anaaman sila'y pagtuo sa Bisaya. Ang importante riyan nila mga igsoon, mubalik sa Torah. Ha? Mubalik sa Torah ang mga 10 tribes. Ang kanang napulo ka tao o ang 10 tribes nga napatlag sa kalibutan, mubalik sila sa Torah. Kaya nga naman, kasagaran nila, nagtuon na mag-Misaya. Di ba? Nagtuon na mag-Misaya. Nanagod sila sa mga born again, nanas sila sa mga Pentecostal, nanas sila sa mga Protestante, nagtuon, nag-Misaya, nagtuon, nag-Brit-Kadasya, nagtuon, nag-New Testament. So, unsay kulang nila, mubalik sila, pag mukuyog sila sa usa ka Hudyo, mugunit o muuban sila sa usa ka Hudyo, kinahanglan sila nga mubalik sa Torah. Sa ingon ni ana, ikaw makauban sa Hudyo. Dili ka pwede angkon uban ka sa Hudyo samtang ikaw wala magsunod sa Torah, samtang ang mga Hudyo nga mga Mesianic nagsunod ug nagtuman sa Torah. Di ba? Basaha ang 8:23, klaroha og basa. Aron makasabot ka. Kung makasabot ka, makadesisyon ka nga mukuyog ka sa mga Hudyo, mga igsoon. Sa Jeremias kapitulo 12 versikulo 16 ngadto 17, og kung sa kinasingkasing mosagop sila sa tinuuhan sa akong katawhan og manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhi si Adonai, samas nga gitudloan nila kaniadto ang akong katawhan sa pagpanumpa sa ngalan ni Baal, kay di mao ang Dios, di mao ang Misaya ng inyong gisangkit. Sila mahimong akong katawhan ug magmoswagon sila. Kanos-a ang mga napulo ka tribo mahimong katawhan pagbalik sa Adonai. Kanos-a ang mga lost in tribes, mga igsoon na absorb dito sa mga kahintilan o sa mga kalilaing sikta sa tinuuhan. Kanos-a sila mahimong katawhan sa Elohim kung muipon sila, musagop sila sa tinuuhan sa iyang katawhan. Kinsa may nagpabiling na intact diya sa tinuuhan sa Israel? Ang mga Hudyo lamang, kay sila ang nagbaton sa temple, naa sa ila ang mga Levita, nga mga pare, samtang ang 10 tribes sa panahon pa lang ni Jeroboam, mga igsoon hangtod sa mga panahon sa mga propeta, malagmit sa panahon ni Jeremias, ang 10 tribes mga igsoon nagkatibulaag na sa tibuok kalibutan. Nga naman, tungod sa ilang pagsimbag mga Diyos-Diyos o pagbulag sa Torah, mga igsoon, samtang ang Jerusalem, ang gingharian ni David, mga igsoon nagpabiling nga intak sa Torah sa mga propeta, og sila ang naabtan sa atong Adonai Yeshua sa iyang pagpakatao dito sa Bethlehem, dito sa Jerusalem, sa pagpakatao sa atong Misaya Yeshua sa iyang pagwali kauban sa mga apostoles, iyang naabtan pa dito ang mga Hudyo, samtang ang 10 tribes sa Israel nga nagpuyo sa Samaria wala na. Wala na. Ang nagpabili na lang sa Samaria nga usa ka Israelita mo na lang itong babay nga nabagat ni Adonai Yeshua dito sa Atabay. So, aron mabalik sila pagkahimong katawhan sa Elohim, adto mga napatlaag nga mga Israelita, kinahanglan mo pasakop sila sa tinuuhan sa mga Hudyo, mga igsoon. Unsay tinuuhan sa Hudyo? Ang Torah, ang mga propeta, mga ilang mapagtulunan, o ang Brit-Kadasya, ang pagtulunan sa mga apostoles. Pag mugunit sila ni ana, mahimo silang akong katawhan, matod pas Adonai.
Musagop sila ni ana, mga igsoon, mahimo silang iyang katawhan og magmauswagon sila. Apan kung may nasod nga modumili nini, ang pait nga hukom sa Adonai, laglagon ko sila sa hingpit. Ako ang Adonai, maoy nag-ingon ini. Pag mobalibad ka niini nga mensahe, pag mobalibad ka niini nga panawagan sa Adonai, kung mobalibad ka niini nga pulong sa Adonai, nga nag-awhag kanimo sa pagsagop sa tinuuhan niya, tinuuhan sa iyang katawhan nga maong mga Hudyo. Pag mobalibad ka niini, ang nasod ko no nga modumili niini, laglagon ko sila sa hingpit. Mauna ang pait nga hukom sa Adonai sa mga mobalibad, sa mga modumili ni ining bersikulo ha, mga kaigsunan. Ako ang Adonai, mo'y nagsulti ni makot pa niya sa bersikulo 17. Hinumdumi nga ang panagna sa mga propeta o ang pagtulunan sa mga apostoles magkaharmoni, mga igsoon. Wala magkabangi. Wala magkabangi. Pila na katuig sa Messianic? 11 years, 12 years na. Tapos Messianic. 12 years sa ko nga nagtuon o nagtuon sa Torah. Pabalik-balik na pagtuon sa Torah kauban sa Brit Kadasya. Wala ko'y nakita nga adunay panagbangi sa Brit Kadasya o sa Torah. Pero ang mga gonggong nga mga Orthodox nga walay tuon sa Torah, walay tuon sa New Testament, sige lang hukom nga ang New Testament sayop. Kung mabasa man sila sa New Testament, nagsige lang sila pangita o sayop nga ibangga sa Torah. Pero para namo nga mga Messianic, 12 years na yung nagtuon, nagdiscuss sa Torah, kauban sa Brit Kadasya, mga igsoon o sa mga propeta, walay panagkabangi sa Torah o sa Brit Kadasya. Ang tanan harmony, mga igsoon. So, ikaduhang rason nga mugonit kita sa mga Hudyo, kay ila sa mga Hudyo ang kaluwasan. Kuman ina ha? Ikaduhang rason nga mugonit kita sa pagtulunan sa mga Hudyo, mugoyo kita sa mga Hudyo Messianic, doon kay ila sa mga Hudyo ang kaluwasan. Kini Messianic na ni nga mensahe nga pagkasulti. Juan 4:22. Messianic na ni siya nga libro, mga igsoon, kay walay Orthodox nga mo tuon niining Brit Kadasya. So, anita sa Messianic nga bersikulo Juan 4:22. Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba. Sa ato pa mga igsoon, kamo sang mga Kristiyanos, wala usab kamo makaila sa inyong gisimba. Ha? Wala usab makaila sa inyong gisimba kamong mga Kristiyanos. Wa mo gani kaila ang Samarianhon nga perting silingan na sila. Walking distance ra ang Jerusalem ug ang Samaria. Walking distance ra mga igsoon sa templo ang Jerusalem ug ang Samaria. Wa mo gani sila makaila sa ilang gisimba. Unsa pa kakamong mga Kristiyanos mga igsoon nga niya nas laigyong mga nasod. Otros sad mo mga Kristiyanos wala makaila sa inyong gisimba. Mobito ka na inyong gisimba Jesus Christ, di na mao. Kaniyang gisimba Jehovah, di na mao. Kaniyang gisimba Yahweh, di na mao. Kaniyang gisimba Yahuwah, di na mao. Kaniyang gisimba Yahweh, di na mao. Di na mao. Niya ramos Pilipinas, niya masakto mo. Wa gani makamao, wa gani makahibalo, wa gani makaila. Ang taga Samaria sa ilang gisimba. Kamo pabagaha. Apan kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba. Karon, nakaila man ang Hudyo sa ilang gisimba. Ang pangutana, nagsimba ba ang mga Hudyo sa Jesus Christ nga ngalan? Wala. Nagsimba ba ang Hudyo ng Jehovah nga ngalan? Wala. Nagsimba ba ang mga Hudyo ng Yahweh nga ngalan? Yahuwah nga ngalan? Yahweh nga ngalan? Ug uban pa? Nagsimba ba? Wala. Inyo ra na. Mugna ra na ninyong mga ngalana nga inyong gisimba kay bunga lagi na sa inyong walay pagpakaila sa inyong gisimba. Wa mo makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Kita nimo mga igsoon? Klaro kayo ang Biblia. Ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Muna mo gunit sa mga Hudyong Messianic kay sa ila nagikan ang kaluwasan. O sa King James Version, Version sa King James, KJV,
The salvation is of the Jews. Ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Munamugunit tas mga Hudyo. Pagkabugo ninyo mga Kristiyanos doon, hindi mo katabot ng versikulo ha. Labihan na magkabugo. Gibinsiya na gani na aron makasabutan. In-English aron makasabot ang mga Amerikano. Gitagalog aron makasabot ang Tagalog. Naapay mga Ilonggo pa, gihubat sa Ilonggo, gihulubad sa aron makasabot kita. Aning bersikulo ha, pero pwede bugo, awa lang yapon kasabot. Ila sa mga Hudyo ang kaluwasan. Nga nga magtukod magkagimong reliyon. Nga nung maglain magkagimong reliyon. Nga nung anak magkasreliyon nga tinukod ra sa mga pastor ninyong mga Pinoy, mga hintil nga mga pastor. Ano nga naman ka magpasakop? Ila ba ang kaluwasan? Dili. Ilas Hudyo. Nang adto tas Hudyo mo gunit, adto tas Hudyo magpasakop. Kay ila ang kaluwasan, dili ato. Di kay kung magtukod kag reliyon, kay pastor na ka, maluwas na ka. Asa mabasa sa Biblia? Nga kung ikaw, pastor, graduate kag Bible school, magtukod kag imong reliyon, maluwas na ka. Asa mabasa sa Biblia? Wala. Pagkatoy-toy ninyo. Simple kayo ang Biblia, di ko kasabot. Nga naman, why giya sa Ruach HaKodesh ang inyong mga salabutan? Wala bukse sa Ruach HaKodesh ang inyong salabutan mo nang magpabiling ka sa reliyon nimo nga why pulos o why hinungdan. Pero tag-ila sa mga Pentecostal ang kaluwasan. Dili ko Pentecostal. Kaya nagyo mabasa sa Biblia nga ilas Pentecostal ang kaluwasan. Wa man. Ila sa mga Katoliko ang kaluwasan. O kana. Gunit kas Katoliko, mag-Romano, Katoliko, bigka, kaya ila ang kaluwasan. Kaya mabasa sa Biblia, wa may mabasa. Ila sa mga born again ang kaluwasan, na may mabasa? Wala. Ilas Protestante ang kaluwasan, wala. May mabasa. Ilas Baptist ang kaluwasan, na may mabasa? Wala. Ilas dating daan ang kaluwasan, na may mabasa? Wala. Gapon. Ang kaluwasan, ila sa mga Hudyo. Juan 4:22. Anong di magkasabutan na? Kung ila sa mga Hudyo ang kaluwasan, pues mukuyog ako sa mga Hudyo. Kay gusto kong kaluwasan. Kana ang saktong desisyon. Kasabot mo? Ha? Ikatulong nga rason nga mugunit kita sa mga Hudyo. Kay sa mga Hudyo, gipiyal ang pulong sa Elohim. Ha? Sila hindi piyalan sa pulong sa Elohim. Atong basahon. Roma 3:1-2. Pagkabugo na ganyan yung mga Kristiyanos kung di mo makasabot ni ini. Nakabinta ba ang mga Hudyo sa mga dili Hudyo? Yung sinagsulti ng libro sa Roma, si Apostol Pablo. Kung di pa ka antay-Pablo hala, basahan gawas kung antay-Pablo ka, imo na ng desisyon. Padulong na kas imperno. Pag antay-Pablo ka, padulong na kas imperno. Wa na kahit kaluwasan. Nakabinta ba ang mga Hudyo sa mga dili Hudyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Muli pangutana ni Pablo. Ang sa ito ba? Versikulo 2, daghan. Una sa tanan, gipiyal sa Elohim ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudyo. Dili di ay si Kibuloy ang gipiyalan. Dili di ay si Soriano. Mga taga dating daan. Dili si Soriano ang gipiyalan. Dili si Periol. Dili si Renato Carillo. Dili si Almeida. Dili ang Romano Katoliko. Dili si Felix Manalo. Dili si Villanueva. Dili sila ang gipiyalan sa mensahe sa Elohim. Dili usab si Leo White. Taga Yahuwah, Leo White ang inyo. Dili si Leo White. Dili usab si Don Esposito kamong taga Yahweh Yaswa. Na nagsunod ka Don Esposito, dili siya gipiyalan. O uban pa diha, kinsa pa diha mga leaders sa Elohim. Dili ka mo gipiyalan. Kung dili ang mga Hudyo di ay maoy gipiyalan. Kita nimo mag-igsoon, daghan ang rason ngano nga kita kinahanglan nga mukuyog o musumpay o muuban sa mga Hudyo. Kay sila ang piyado sa pulong sa Elohim. Sila ang gipyalan sa pulong sa Elohim. Dili ang mga Amerikano, dili ang mga Pilipino ang gipyalan sa pulong. Dili ang taga-India nga si Silvarad, si propetang bungoton nila, taga-India nga orange permi og
Sinina, dili siya gipilan. Hudyo ang gipilan, mga igsoon. Di na matuis ang Roma 3:1-2. Nakamatuoran ka na. Kung nakasabot ka ni Ana, way rason nga di ka mukuyog sa mga Hudyo. Hudyo man ay gipilan. Sila man ay ang caretaker sa gospel. Sila ang caretaker sa ebanghelyo. Sila ang caretaker sa mensahe. Anong adto man kung mamino sa Amerikano? Na? Anong adto man kung minong kibuloy? Hindi man ang Hudyo. Hindi man na siya migipialan. Anong adto man kung maminong Suryano? Hindi man na siya migipialan. Kana lang ang simple nga legit, mga igsoon. Na angay ni mong hinuktukan. Kana kung nahigugma ka sa imong kaluwasan. Kana kung nagpangita ka sa kamaturan. Pero kung bugo ka, di kasabot sa kamaturan, pulpul ka, di kasabot sa bersikulo, nga klarong gisulti, o sige, paturato diha sa imong reliyon. Matag ikapulo sa imong reliyon, aron madato ang iyong pastor. Samtang ikaw, nagpabiling por dorotoy gihapon. Ha? Swerte lang. Negosyante ka, nadato ka, natural. Negosyante mo dato yun. Hindi na samtang natungod sa iyong paghatag si Kapulo, nadato ka. Pagkabugo gini mo, si Henry C. gahatag ni Kapulo, nganong nadato man ha. Mga negosyante mo na sila. Kanas Gaisano, gahatag na Kapulo, nganong nadato man ha. Kay nagnegosyo. Natural, pag magnegosyo ka, madato ka. Ayaw pasanginli nga, tungod sa iyong paghatag si Kapulo, nadato ka. Kay ang imong kauban sa simbahan nga panday, naghatag si Kapulo, panday man lang yapon hangtod ron. Ang nangimplyo ng trabaho ramo, yapon trabahante na yapon ron. Mga construction workers, naghatag sila Kapulo, nagpabilin lang yapon construction worker. Wala man dato. Kaya nga naman, wala man magnegosyo. Pero panegosyohan na sila, madato na sila. Wala ngayon pa sa ngiling kung dadato kay negosyante ka, mingon ka tungod si mga Kapulo, pagkabugo ni mo, gamitang utok. Si Henry Sin na dato, gahatay Kapulo, guys ano, Ayala. Ha? Naghatag na sila Kapulo. Ngayon nangadato man sila, Lusyutan. Ngayon dato man sila, hatay Kapulo. Wala ayaw pa sa nginli, nga nadato ka, tungod na sa imong paghatag sa imong Kapulo. Hoy, gamit ang imong utok. Pero kung wag ka kasabot, bogo ka ng Biblia, wag ka kasabot na ng Biblia, paturatoy sa imong reliyon. Paturatoy, padayo pa ilan ya. Muna siya mga igsoon, ang Hudyo mao'y gipialan sa mensahe. Munang adto tas Hudyo mo kuyog. Ikaupat nga rason nga mugunit kita sa mga Hudyong mga Mesiyanik, kay ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Ila sa mga Hudyo ang mga saad. Saad sa kaluwasan, saad sa kinabuhing dayon, saad sa pagkatinubos. Ila sa mga Hudyo, wala abot ang mga hintil. Kung usan, ikaupat na rason nga mugunit o mukuyog ta sa mga Hudyong Mesiyanik. Roma 9:4. Okay, mga bersikulo ng Mesiyanik, Roma 9:4. Naabanis Orthodox? Wala. No. Roma 9:4. Kay sila, mga Israelita man. Muna gisulting Pablo ha, mga Israelita man. Sila mga anak sa Elohim. O gipaambit sa iyang himaya, o naghimusyag mga kasabutan uban kanila, o gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba, o nakandawat sila sa mga saad sa Elohim. Klaro? Madibate pa ba na nimo ang maong bersikulo? Tinaw man na kayo, ila ang matuod nga pagsimba. Wa mag-ingon si Apostol Pablo nga ila sa Katoliko ang matuod nga pagsimba. Ila sa mga Pentecostal ang matuod nga pagsimba. Ila sa mga Protestante ang tinuod nga pagsimba. Nag-ingon mas Pablo na wala. Manang tanang pagsimba sa mga Kristiyanos, wa na'y pulos, wa na'y kwinta. Wa'y kwinta kanayon mga simba-simba mga Kristiyanos, hilak-hilak, kirig-kirig. Ha? Wa'y kwinta, wa'y pulos. Daig, tagas king daig, sayo-sayaw. Kompletong instruments, kompletong mga singers, mga vocalists sa inyong mga pagdaig, sa inyong pagsimba. Wa'y kwinta kana mga igsoon. Nga naman, klaro ang Biblia,
ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Dili ila sa mga born again. Dili ila sa mga Pentecostal. Dili ila sa mga Katoliko. Dili ila sa dating daan. Ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Roma 9:4. Lusot mo na. Hudyo ba mo? Mga igsoon, klaro naman kaayo ang gisulti sa Biblia. Pero nganong maglibog pa man ka? O nganong masaag pa man ang mga tao ngadto sa mga relihiyon nga bakak? Nga klaro naman unta kayo ang Biblia. Tungod kay wala sila lamdagi o giyahe sa Ruach HaKodes. Di ba? Ting-aw kayo ang Biblia, pero klaro ang gisulti sa Biblia. Pero nganong ang tao maglibog pa man sa iyang kaugalingon? Nganong ang tao masaag pa man ngadto sa mga reliyon na mga bakak? Kay wala sila lamdagi sa Holy Spirit, sa Ruach HaKodes, sa insaktong salabutan, sa insaktong pagsabot, sa insaktong kamatuoran. Kay ang kamatuoran, kay ang Ruach HaKodes, pag moabot ka ninyo, ipadala siya sa amahan, matod pa ni Adon ni Yeshua. Kung moabot ka ninyo ang manalaban, ang Ruach HaKodes, siya magatultol ka ninyo sa tibuok nga kamatuoran. Makasabot ka sa katinaw, sa gisultis, bala ang kasulatan, kung ang lamdag sa Ruach HaKodes, anaa ka nimo. Pero kung wala, di ka kasabot, unang magpabiling kang libog ug utok, o magpabiling ka diha sa bakak nimo nga relihiyon. Muna'y kamaturan. Ikalima nga rason nga mugunit kita sa mga Hudyo, kay sila ang gipakamatyan sa atong Adonai Yeshua. O di ba? Juan 11:50, mabasa nato na ngadto sa 52. Wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa katawhan kay sa malaglag ang tibuok nasod? Gisulti niya kini dili siyang kaugalingong kabubuton kundi ingon nga pangulong pari ni adtong tuiga nagtagna siya nga si Yeshua kinahanglang mamatay. Kinahanglan mamatay alang sa mga Hudyo. Unsay tagna sa Kohen Gadol na si Caiphas ba di kung ako masayo? Unsay tagna niya mga igsoon nga si Yeshua kinahanglang mamatay alang sa mga Hudyo. Klaro, gitumbok ang iyang kamatayon para sa asa, para sa mga hintil nga mga hugawan, para sa mga Hudyo. Ang iyang pagpakamatay para sa mga Hudyo. Inumduming ang kamatay ni Yeshua, maoy kaluwasan natong tanan. Apan Hudyo day ang iyang gipangita. Hudyo day ang iyang gipakamatyan. O dili lamang alang kanila, kundili aron pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag ng mga anak sa Elohim. Hiusahon og tigumon day niya ang tuyo sa iyang pagpakamatay, mao nga iyang hiusahon og iyang tigumon ang nagkatibulaag nga napulo ka tribong Israelita nga nagkatibulaag sa kalibutan. Motoy iyang pangitaon pinaagi siyang ebanghelyo. Ang iyang kamatayon alang lang di ay sa mga Hudyo, og ang tumong sa iyang kamatayon mao di ay ang pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag ng mga Israelita sa tibuok kalibutan. Di ba? Tukma sa panagna sa Zacarias 8:23, ni adtong adlaw napulo ka mga tao nagrepresentar sa napulo ka tribo sa Israel, mugunit sa sapot sa usa ka Hudyo ug moingon pauban na kami kay nahibalo kami nga ang Elohim naguban kanimo. Mao na ni nga katumanan mga igsuon kining kamatayon ni Adonai Yeshua. Pagtigom sa nagkatibulaag ng mga anak sa Israel. Dili di ay sa pagluwas sa mga hintil ng mga Kristiyanos, kundi sa mga Israelita di ay na nagkatibulaag diya sa nagkalilaing mga sikta sa mga Kristiyanos, mga igsoon. Sama sa nahitabo sa kasaulugan sa Shabuot dito sa Aperom, mga igsoon, sa Buhat Kapitulo 2, nga ang unang 3,000 ka mga tao nga gibautismuhan ni Kefa, Apostol Kefa, mga Hudyo puro. Walay hintil na kasagol, Hudyo puro.
Ha? Ang unang 3,000 katawo nga gibautismohan sa buhat dos. Iman ini ha? Muna patunay nga Hudyo rin tuyo. Hudyo rin tuyo siyang kamatayon. Hudyo rin ang ipakamatyan. Hudyo rin ang loson. Kaya nga naman, ang unang 3,000 katawo nga gibautismohan ni Apostol Kefa o sa mga apostoles dito sa buhat dos mga igsoon, puro mga Hudyo. Walay hintil nga nakasagol. Wala na ang kamaturan. Ang unang 3,000 katao nga midawat sa bautismo sa ngalan ni Adonai Yeshua, puro mga Hudyo. Atong basahon na. Buhat 2:5 ngadtos 15. Dito sa Jerusalem ni atong higayon na may mga Hudyo. Iman niya, Hudyo. Nga reliyoso kayo, nga gikan sa nagkalaing nasod sa kalibutan. Asa sila gikan? Gikan sa nagkalaing nasod sa kalibutan. Pero dili sila man tawag nga lost tribes ha. Kay ang lost tribes katong nawala sa Torah. Pero tanawa diri sila religyoso gyapon kayo, gikan sila sa lain nasod sa kalibutan, dito na sila namuyo, pero religyoso gyapon sila kayo. Sa to pa ni anha gani sila sa Jerusalem ni adtong higayon na kay muapil sila sa kasaulugan sa Siabuot. Katong pagbuo sa Ruach HaKodesh sa buhat 2, 1:5 ngadtos unahan, motoy adlaw sa Siabuot mga kaigsunan. Oh. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugog sila o natingala sila pag-ayo kay ang tagsa-tagsa ka magtotoo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong o katingala, maingon sila, dili ba taga Galilea man kini mga tawana? O tinuod na, kay ang nagsulti sila laing mga pinungan, taga Galilea man, sila mga apostoles, ug ang 120 katao nga nagtigom dito sa Aperom. Kung sila, puro taga Galilea. Gikan sa pobre nga mga lungsod, mga igsoon. Nganong mataylapotan na taga Galilea ang mga kini mga tawhana, pero nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan. Potoy is speaking in tongues. Tinuod dili nang yara makanda hamasiya di na mao tinumutomo binuhat-buhat na sa mga born again mga igsoon. Nagsulti sila sa mga pinulungan nga masabtan sa lain nasod. Niya kanang yara makanda ninyo masabtan ba na sa ubang nasod? Asa man ang lingwahe unsa ang lingwahe takal ang mga born again. Ngano nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan. Dinhi kanato may mga taga Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, og sa mga dapit sa Libya, duol sa Cyrene. Ha? Ang uban kanato taga Roma. Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, onya Libya, Cyrene. Ang uban taga Roma nga mga Hudyo ug mga dili Hudyo. Una man lagi dili Hudyo brad. Pero unsa man yung pag dili Hudyo? Mga dili Hudyo nga nakabig sa tinuohan sa mga Hudyo. Sa to pa mo ni sila gitawag natong mga proselyte Jews mga igsoon. Mga kinabig. Nakabig dili Hudyo pero nakabig mo na importante nakabig ka Hudyo mo kuyog ka Hudyo. Kung gusto ka maluwas mo kuyog ka Hudyo, magpakabig ka Hudyo. Mo sila nakabig sa tinuuhan sa mga Hudyo. Dato pa nagtura ang tinuuhan sa Hudyo, Torah, Judaism, tinuuhan na sa Hudyo, Torah, tinuuhan sa Hudyo, kuyog sila do. Nakabig sila. Og may pipila pa kanato nga taga Creta og Arabia apan bisan pa niini kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Elohim. Og sa ilang katingala og kalibog nagpangutan-anay sila unsabay kahulugan niini. Wa sila kalibutan, di man sila Messianic, Orthodox man sila pa. Na, Messianic man ning nagpropesya nag-speaking in tongues, mga Messianic man Yung unsa may kahulugan nini? Apan ang uban nagbugal-bugal nga nag-ingon, mga hubog kining mga tawhana. O niya mitindog si Kefa, Pedro nga inyong ibaluan o Peter si Kefa, uban sa 11 ka mga apostoles. 11 ka apostoles. Og sa makusog na tingog miingon,
kanila, mga igsuon kong Hudyo. Oh, Hudyo ang giadresa na, way hintil dito. Kato mga bisita nila nga nagkanlain, gikan sa nagkanlaing mga nasod, mga igsuon, puro to Hudyo. Ni adto ganis Jerusalem aron magsaulog sa kapistahan sa Shabuot nga nailhan ninyo Pentecost, mga igsoon. Og kamong tanan, matud pa ni Apostol Kefa, mga kaigsunan kong kong Hudyo, og kamong tanan nga ania sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Kining mga tawhana dili hubog sumala sa inyong gihuna-huna kay alas 9 pa man lang karon sa buntag. Ay, posible hubog, alas 9 pa sa buntag. Atong ilaktod sa 36, versikulo 36. Busa ang tanang mga tao sa Israel, kinahanglan nga masayod, gayod, nga kining maong Yeshua, nga inyong gilansang sa cross, gihimo sa Elohim nga Adonai og Misaya. Kining maong Yeshua nga inyong gilansang sa estaka, gihimo sa Elohim nga Adonai og Misaya, og Mesias. 37. Sa pagkadungog ni inis sa mga tao, daw gikumot ang ilang kasing-kasing o ginganlan o giingnan nila si Kefa o ang ubang mga apostolis. Mga igsoon, unsa may among buhaton. 38. Unya, miingon si Apostol Kefa kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpalusbog sa tubig sa ngalan ni Yeshua Hamashiach. Sa ngalan ni Yeshua Hamashiach, aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Elohim nga mao ang Ruach HaKodesh. 39. Kay ang saad sa Elohim alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atoa sa layo. Mismo si Apostol Kefa mikonperma mga igsoon nga ang saad sa Elohim, saad sa kaluwasan, saad sa katubsanan, alang man kaninyo. Kinsa ang giadresa nani? Mga Hudyo. Alang kaninyong mga Hudyo. Ug sa inyong mga anak nga mga Hudyo. Ug sa tanan nga atoa sa layo, nga napatlaag, nga mga Israelita. Sila ang gisaaran sa kaluwasan. Mubitaw nga ang ebanghelyo miabot sa Pilipinas aron ang mga Israelita diri nga naa sa mga Kristiyanos iyang dadon pagbalik diha sa iyang usa ka turil nga turil sa mga Hudyo, mga kaigsuonan. Ang tanan nga pagatawgon sa atong Adonai Elohim ngadto kaniya. Mo ni kay ang saad sa Elohim alang man kaninyo sa inyong mga anak og sa tanan nga atoa sa layo. Ang tanan nga pagatawgon sa atong Adonai Elohim ngadto kaniya. Pag di katawgon, wa pasensya, tig-a kang kasing-kasing, bubugo ka, di ka kasabot. Kaya wa man katawgan. Pero tinawag ka sa Elohim, humok ang imong kasing-kasing ug buksan sa Adonai imong salabutan ug makasabot ka sa kamaturan. Kaya gitawag ka, pero wa ka tawag ka, pasensya. Sa tanan lamang nga pagatawgon sa Adonai Elohim. Kini nga mensahe, pag di ka tinawag, pasensya. Tig-a ka kasing-kasing o di ka kasabot. Libog ang imong hauna, libog ang imong utok, libog ang imong reliyon. Kaya nga naman, wala ka tawga para sa kaluwasan. Mana na ha? Para asa ang saad? Alang kanila nga mga Hudyo o mga Israelita, apil ang atoa sa layo. So, apil tangan niya sa Pilipinas, nga mga Israelita dugo, apil ta sa maong saad. Timan nga ang giwalihan ni Apostol Kefa, ni ini mga igsoon, mao ang mga Hudyo. Timanihan. Versikulo 40. Naghatag si Kefa og daghan pang pagpamatuod kanila og miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang ni ining daotang katawhan. Mani agda magisuon. Karon ma-apply na to ni. Maingon ko, luwasan ninyo inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang ni ining daotang katawhan. Muna ang pahamtangan ra anang bakuna. Mga igsoon katura mga daotan nga mga tao, laglagonon, kandidato opisyal sa kalaglagan.
tugutan sa Elohim siyang tanan, mo surrender sa bakuna, magpabakuna sila. Kadto lang dili mo surrender sa pagpabakuna, kadto lang mga tao nga dili itugyan sa Elohim kay dili sila mga dautan. Luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang ni ining dautan nga kaliwatan mo nang bakuna karon gipahamtang na magison para sa mga dautan, para sa mga laglagonon. 41, daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe og nagpalusbog sa tubig. Mga igsoon, mga 3,000 katao ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo ni adtong adlaw. Dalaygon ang Adonai. Ang unang nabautismuhan nga 3,000 katao sa unang wali ni Kefa dito sa panahon sa Shabuot, sa Buhat Kapitulo 2 atol sa Shabuot, dito sa Aperom, pulos mga Hudyo, mga igsoon. Ang unang gibautismuhan na 3,000 katao sa unang wali ni Apostol Kefa, pulos mga Hudyo. Kay ang saad sa Elohim, alang lang kanila. Mayo unta to mga igsoon nga unang gibautismuhan ni Pablo, mix na landunan na yung mga hintil. Pulos man Hudyo. O ang tinabig sa mga Hudyo, mga lost tribes kaya punto nga balik sa Torah. Buhat 13:23 unsay gingon diha atom ning balik ng mga psikoloha magson. Gikan sa kaliwatan ni David gipili sa Elohim si Yeshua aron sa pagluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaan. Pero sumala sa iyang gisaan ang pagluwas sa katawhan sa Israel mo iyang tuyo kay iyan nagsaan. Mo na iyang gianhi diri sa kalibutan. Mo na iyang gimisyonan dinhi sa kalibutan. Ang pagluwas sa katawhan sa Israel kay mo na gisaan sa Elohim. Okay. Anita sa ikaunom nga rason nga mugunit kita sa mga Hudyo. Ikaunom nga rason kay sila ang katawhan nga pinili. Nga mugunit ta sa Hudyo kay sila ang katawhan nga pinili. Amos 3:1-2 katawhan sa Israel, pamatia kining mensahe nga gisulti sa Adonai bato kaninyo nga iyang gikuha gikan sa Ehipto. Sa tanang katawhan sa kalibutan, kamo lamang ang akong gipili o gimahal. Baruch Hashem. Busa silutan ko kamo tungod sa tanan ninyong mga sala. So pulpol na gid ka kung adto ka mukuyog sa katawhan nga wala pilia sa Elohim. Perting pulpol lagi nimo. Perting pulpol lagi nimo kung adto ka mukuyog sa katawhan nga wala pilia sa Elohim. Tinaw nag-ayo ang Biblia, nagtug-an ka na to, kinsang katawhan nga gipili, pero di ko ikaw mukuyog anang katawhan nga gipili, perting pulpol lagi nimo. Magmahay ka yun pag abot sa ulang adlaw. Pulpol ka kung adto ka magpasakop sa reliyon nga tinukod ra sa mga hintil nga wala pilia sa Elohim. Pagka di malasa sa imong pagkatao, mga igsoon, tinaw kayong Biblia. Wala ang pinili nga katao Israel nga adto gid kamukuyog sa Amerikano. Pagkapulpul yun. Adto kamukuyog sa mga Pinoy ra. Ikapitong nga rason nga mugunit kita sa mga Hudyo kay sila ang olibo nga kahoy. Di ba? Nga matod pa ni Apostol Pablo nga adto kita mosumpay. Kamoy basa na lang ni ana sa Roma 11:17 o 18. Mga igsoon. Kamoy basa niya na Roma 11:17-18. Muna ang kapitong rason nga kinahanglan kita mugunit sa Hudyo kay sila ang olibo nga kahoy. Nga matod pa ni Apostol Pablo nga adto kita mosumpay. Mosumpay kita sa olibo nga kahoy nga mao mga Hudyo. Doon ako'y bisita bitaw sa una diri duha ka preacher sa Miracle Crusade GMC. Si Brother Alex o si Brother Amador. Mga January 24 to kay atol to sa kong birthday. Kinsa ba tong birthday to? Basta kay mga karon nakabisita sila diri magigsoon. Atong gipabasa si Brother Alex Asoy usa ka preacher kana siya Amador si nga preacher. Amador Tamunan o si Brother Alex Asoy. Akong gipabasa si Brother Alex ani Roma 11:17-18. Pagkuman akong gipungutan na Brother Alex,
muangkon ka ba nga ang Jesus Miracle Crusade nadugtong o nasumpay sa olibo nga kahoy, sumalas gingon ni Apostol Pablo nga isumpay ta niya na. Siya, sigurado ka nga sumpay mo sa olibo nga kahoy nga maong mga Hudyo. Siya, kung tagay ko sa kabog doktrina sa miracle nga mitokma sa pagtulunan sa mga Hudyo na inyong isunod. Be, usa lang ka bersikulo, usa lang ka doktrina ninyo nga makita niyo nga tuwa sa Hudyo. O unsang doktrina sa Hudyo nga inyong i-apply. Ingon siya, tanador, rin tayo, sabihin na. Wa mo tubay sa kong istorya mga iso. Wa katubag ang mga petse. Simple kayong bersikulo, di ka kasabot. Kaya wala ka lamdagi sa Ruach HaKodesh. Ikawalo nga rason, sila lamang, ikawalo nga rason nga nga mugunit kita sa mga Hudyo, kay sila lamang ang gipangita nga luwasonon. Sila lamang ang gipangita sa atong Adonai Yeshua aron luwason. Mabasa na to na sa Matthew 10:5 ngadto sa 6 sa diyang gipadala sa Adonai ang iyang napulog duha ka mga apostoles uban sa tugon nga nag-ingon, ayaw kamo pag-adto sa mga kayutaan sa mga Samaria, sa mga kalungsuran, sa mga dili Hudyo, adtoa hinuon ninyo ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Sila lamang ang gipangita aron luwason ang mga Hudyo. Sa Matthew Kapitulo 15, versikulo 24, kusog kang yung nagbasa sa 21, ngadto sa 26, 28, sa istorya sa usang babaeng kananon na nangayog tabang sa Adonai Yeshua. Kung sa tubag ni Adonai Yeshua sa 15:24 sa Matthew, babay, ako gipadala ngadto lamang sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Mula nga adto ta mo kuyog niining mga Hudyo, mga igsoon, kaya sila lang ang gipangita sa Ebanghelyo. Sila lang ang gipangita aron luwason. Pero, gipangita ka. Ikaw, Israelita ka, pero naa ka sa imong reliyon karon nga born again, naka sa reliyon Pentecostal, naka sa reliyon Katoliko, pero Israelita ka dugo. Gipangita ka sa Ebanghelyo nga mugula ka diya, aron mugula ka diya, mubalik ka, mukuyog ka sa mga Hudyo nga nagdala sa Torah, nagdala sa mensahe ni Adonai Yeshua. Nagdala sa pagtulunan sa mga apostoles, adto ka mukuyog, mga igsoon. Labaw sa tanan, ngano nga kinahanglan kitang mukuyog sa mga Hudyo. Kay ang Israel lamang maoy pangasawon sa Elohim, o dili ang church sa mga hintil. Nganong mubalik ta sa atong identity nga usa ka Hudyo o usa ka Israelita, kung atong namatigdan nga kita dunay dugong Israelita. Nga mo kuyog ta, kay sila lamang ang gisaaran sa Elohim nga pangasawon, dili ang church sa mga Gentiles ang iyang pangasawon. Osias 2:19 ngadto sa 20. 2:19 sa Osias ngadto sa 20. Israel, himuon ko ikaw ang akong asawa, hangtod sa kahangturan, ug pangasawon ko ikaw diha sa katarong ug sa hustisya. Sa gugma nga walay paglubad og sa kaluoy. Tanawa. Unsay saad sa Adonai, sa Elohim, ngadto sa Israel, iyang pangasawon. Ikaw akong asawa, iyang giangkon ni Israel, ikaw akong asawa. Og pangasawon ko ikaw diha sa katarong og hustisya, sa gugma nga walay paglubad og sa kaluoy. Pangasawon ko ikaw og dili gayud luiban. Og makaila ikaw nga ako mao ang Adonai. Way laing gisaaran mangigsoon. Dili ang church ang pangasawon sa Elohim, kundi ang Israel. Halos ang tanang mga pastor nagwali nga church nila, nga ang church nila maoy pangasawon og luwason. Mga igsoon mo na mga walis mga pastor kasagaran mga kaigsunan. Halos tanang pastor gawali nga ang church nila maoy pangasawon og luwason. Kung baptist nga pastor ang magwali, ang buot niyang ipasabot niya na mangigsuot, mao nga ang Baptist Church maoy pangasawon og luwason. Alam na maging general nga may siya ang church luwason, ang pilang Baptist, ang pilang born again, ang pilang mga Pentecostal, ang pilang kangkibuloy pangasawon, dili sila muwali ana. Depende na kung sila pastor Baptist, ang Baptist ray lang buti pasabot. Kung ang taga GMC maoy muwali,
mga igsoon, mo sa gyapon ang buot nilang ipasabot nga pangasawon og luwason ang GMC Rasad. Ang alang na maging apil ang dating daan hanggang Soriano. So sila ra exclusive. Kung si Soriano maoy magwali niya ana mga igsoon nga ang church pangasawon ang iyang buot pasabot ana ang dating daan ra ang member Church of God ra International muray pangasawon. Mao lang ang luwason ug pangasawon mo na mga igsoon. Kung si Kibuloy sa tingali ang muwali niya na siyempre ang iya sang reliyon ang iyang grupo mao'y pangasawon ug luwason. Mga igsoon alang i-appeal nila ang dili ila. Di ba? Dili yung tingali mga igsoon. So walay pastor mga kaigsuonan nga muwali ni ana nga iyang i-general. Muwali sila nga ang church mao'y pangasawon niya iyang i-general sa tanang reliyon mga igsoon. Iyang i-general nga ang tanang reliyon may pangasawon ug luwason dili sila muwali ana kundili ang ila ragyod nga church ang iyang itumbok aron dili mamalhin ang iyang mga membro. Munay kamaturan diya. Pero subo pamalandungon kay way mabasa sa Biblia nga kanang reliyon nga ilang gitukod, kanang mga pundo kay ilang gitukod, way mabasa sa Biblia nga gisaara na nga pangasawon sa Adonai. Ang mabasa nato sa Biblia ang Israel ra ang iyang pangasawon. Pero ang Biblia nagtug-an kanato sa klaro o sa tinaw nga ang iyang pangasawon o luwason maorag yun ang Israel mga igsoon. Busa, kung gusto ka makaapil sa kaluwasan, kuyog sa mga Hudyo, guniti ang ilang pagtulunan, musumpay ka kanila nga mao ang olibo nga kahoy. Dalaygo ng Adonai mga igsoon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai Yeshua Moshiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matef Gideon Silva, magaingon kanyong tanan, nga bulahan ng tao, nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman nini. Hangtod sa sunod nga higayon o sunod nga Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygo na naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom. Kinsa igreet yan nga nag-greet.